guys. Ay, kibot. Ay, kibot. Bayot. So guys, kay dahil lang isa. I will take this guys. Kay naami diri karon sa ang mama nini guys. So mama nini guys, ako ngayon nga Guys. Pinagagapahan. kinagapahan guys. Pinahan nga gwapa pa Okay guys. guys. Pinakagwapa si Manini guys. Pinagapahan sa tanang maot. Auring kayo, sakit-sakit. Ayaw sabi. Eh, search ako pa! Okay, malayo ta. Gisingot ako guys. Okay, gisingot ko sayo guys. Green sound, dito ako ng sound. Malayo ta. Guys. Okay, malayo ni guys. Ng sound ba? Si Jojo ni. Katawa na rin naman. Ayaw, hindi kaya. Pagtakas ako na isa kang kulungagan nga kuan. Gang ko guys. Gisingot ako kay sinayaw. Nagkuha sa manok. Yun ang manok, Len. Nagkuha. Nagkuha, no? Masa man yung mga broiler? Ah. Hey guys, thank you for watching guys.